Hello, good morning. Live po tayo ngayon. Magluluto muna tayo ng ating tanghalian. Kaya, nandito ako sa aking kitchen, sa Ria's Kitchen today. Luto tayo ng daing, pusit, at saka galay. Good morning, good morning, good morning to you, my friend. Naku, dito tayo sa aking Ria's Kitchen. Magluluto tayo nito. Daing na kasi galing sa saan ba ito galing? Sa Tabuan Public Market sa Cebu. Tikman natin itong kanilang tuyo. Pusit. Dami na pala ito. Sarap. Sarap, sarap, sarap. Sarap, sarap. Ito. Galay, ganas, ganas. Pinilo na ganas. At saka ito. Ano ba ito? Ham. Hello, good morning. Good morning. Live tayo ngayon, mga guys. Live tayo. Nandito tayo para sa tanghalian. Dami ko ng ulam. Pero mga ano lang ito, mga daing at saka ganas. Thank you for watching, mga guys. Who is the person standing strong? Chilio, where are you?
Kabuhi na gatong alaga, oh. Hoy. Alis dyan. Alis, alis. Alis dyan, my dear. Kabuhi na gatong iro, oh. Umaak na po ni Ron. Hali dia, awak dia, awak dia. Ha. Teka mo. Luya. Mag-ano tayo ng luya at saka sibuyas, kamatis. Sus, init. Napakainit. Ang init dito sa amin. Hi. Junali Garcia is watching. Thank you. Gustamos. Gustamos. Tayo. Hala, ang sakto na buak. Hala, unsay na buak. What's the nabuak? Wala akong mga kuanda, nangabuak na na. Ha? Nay! Bis niya unsa? Nag-ahong kuan. Mga buak na. Hello. Gawa tayo ng ulam sa tanghalian. Okay na to, pang tanghalian namin. So, yung aming tanghalian. Kuan, ko'y gulay, nagluto ako o kanang kinilaw na, saan eh? Ganas. Oh. Diba? Tsaka parisa ng buwad na kuan. Lukos. Okay na yan. Myla, Hisorim is watching. Thank you, May. Kasi nabuak, Nes. Uy, nga naman. Kasi nabuak do? Katong days do? Oh, do? Banggaan niya do? Ini bago gipasulod? Isa rin. Kaya tanawat eh. Asa isa rin? Pakita te. Kani ang salarin, nabuak ang aming base. Oo, tanawa. Among alagang kuan. Alis dyan, alis kay. Hawa ti, hawa na dito be. Saan may ini mo ba? Kuan good ka ng salad ba? Kani. Saan ini mo ba? Ay nalagi na pasud na dito. Kay magsulod ka na. Mahurot dyan atong gamit ang kabuak. Mahurot din na. Lagi nabili.
Di na kay mga onata. Tawagan na si Papa. Kainan na. Simpleng ano lang to, simpleng ulam. Mga guys, simpleng ulam sa aming kapagkainan. Sold na ang aming tanghalian dito. Okay. Ayun, naitrapo daw. Masabi, ayun, lagi naitrapo si Ate Shani Raycon. Kaya inaaman na siya itrapo. Ayun, naitrapo. Nanay siya itrapo dito daw. Sabi na kay tawagan na sa lolo ni mo kay mga unatang. Si Ate Shani ra kay iya man na. Tikman natin kung sarap ba. So. Ang aking ulam. Kainan na. Kain tayo. Okay, nangihi daw na ate. Karon? Ana dagihang titkuan. Yes. Hoy, tingnan nyo, marami kaming ano dito, marami silang biniling ano. Oh. Meron pa kaming langka. At saka pomelo, galing pa yan sa Davao. Oh. Ang palaya pa. Saan ba yan galing? Mangga. Na ako'y suka pero dili sa kuan. Butangi lang si Papa og suka. Okay. Kainan this time. Kain kami. Kainan na. O, tawagan na sa lolo ni mo dong. Asa day nangihi dapit dong. Init lagi, uy. Kainit, jud ay. Nay, pag adto na ako sa pantalan, kay wala naman ka. Janet Mercado is watching. Thank you, Day. Kumusta naman ka, Day? Wa naman kay ari-ari sa among balay. Janet. Tara, mga ano ta? Ina na. Dali na mga ano ta? Ngita po, uy. Uy, suga dia dong. Pag suga? Dili si sa gusto? Magsuga. Dali na ba kay mga ano ta? Gawas na. Dali na. Asa ati sulimot itawag ato. Uy, agkuan di ate. Agkatong atong inununan, naman tayo po inununan nga. Nay. Naman mi tayo inununan nga putput. Nami gihapon ni. Ha? Di man na imulab. Kuan na kanang wala pun makita diri. Pasa na ka ba? Nantay ka na ko lakasay. Sige na dong, kay mga unata dong. Pagkuha daw sili dong be. Ano man? Pagain ng kainanay ng ka. Ha? O di siya rumukaon?
Na, may nangka diri. Ila siguro ning dala ni ang palayatin, no? Hmm? Tagay siguro nangka dito, te. Amukaon man na siya, te. Ubuungon. Ano to? Ang lakaw dahil sila sa'yo na isort, la? Ang lakaw sila ganiha? Oh, mo di ay. Nice. Kainan time. Yunis, papangga. Way uso ng diet diri dapita. Okay. Way uso ng diet diri dapita. Ano po? Masudaan mo ni, oh, igo naman eh. Pagi. Tagay lang. Di naman tumukaw siya ni siguro kay na kaon naman to. Kaon siya ihang ko no. Kahan. Bili ni. Sige, nato ah. Ha? What? Why sili dong? Huwag to bigdong. Asa deg sili diha wa? O kana. Inununan lati ka lang. Mahirapan ang pwede ka na. Nagilangaw pud oy. Daghan langaw to ako gilabog kay wa na to di na to pwede. Nya ragud kay nagkuan pa ko nag kanang rice may tabuni kay na ay tugpang o ano. Kung itong pagkate, 50. Sudan lara. 50 mil na? Sudan lara. 50 mil daw ilad pud mo daw. Ang dula mo, tuwan mo. 50 pesos lab? $1 lagi. Di kung $1. Sudan lara ka na. Di uy, mabagoy. Kinadong kaon na dong lingkod na dong. Kay Yan, plato there down. Shani. kaon na bebe. Ayun na kasi ito. Hindi na ni Maho. Ulit ang ilo at ukay. Promise, na ni Maho na. Kayo sa mga... Oh, kamaopod siya. Promise, ti. Di atong ikuan kay. Baso, din may tan. Wala na limuligo ate. Tuksok sila, ito nihe. Ito malibang. Ah, ano dili ko. Nangihi manggod ni wani apa ni trapuhi ba. Ganahan pud siya masigig tabuni dong kay ano di makuan. Ito mong kada, ako kada halangaw. Diha lagi ka dong di man to sa ate pamukaon bili nilang siya sa sudan kay Balik sudan. onsan. Na ilang dao. Palya. Luto na po sa palya. Digit na nga to mi dito pati daghan ang giandam pagkaon ato ni. Katubang kuan nila adas bitaw lap sa tupangan. Picture ka sure din po. 60 ka agad. Kung may laba-laba. Piting ka ay. Iwa jida lang sinina lap nga re. Muna. Ano nila? Ha? Muna jida. Mga ba ka dong? Muna jida lagot muna. Gusto mo nyo gamit. Bukod ng maid. Unsalap, unsalap. Mama yung maid. Unsay jang gusto lang? Tinglaban nila. Maid of honor. Dong. Ngan higa ni pagdalag sinina kay aron. Laba. Bukod ko kayo. Lima ka daw ng buo. Nagkita kada adlaw po. Ah. Dara agod. Ano gusto yung maid? Ano ko? Orange yung maid. Na daghana man kay nang labhanan, magay kalaba. Larga na po ko. Sa Amerika. Ninda na po ko. Nagumutom pa. Lang. Ako talaga. Dili oy, bag-o man na lang. Hi ma'am.
Ma'am, Francia Daligdig Palin is watching. Okay. Ha? Di ka pasar. Imong gisud sa rip pag uban inganit eh. Muna na alat ka din hafta. Oh, okay. Ato lang ang tagas ang tibilian. Hmm? Hangan. Ay, okay. Duludog ano? Hi. Kimot pa ako. Kimot. Bubuang. Hi. Hello. How are you? Gawin ng gumay. Manita. Kaon isda lang? Wa. Kimot. Nay, kaon man oh. Among iro ba kusog mo ka og kuan. Wait, no. Hi, Mom. Hi.
Live ako lang Na nag-live. nakikotara. Yes, I have Sila. many. Eh, sa panguta na anak, kay wala pa man. Ano mo kuno ko ikot tayo sa Nga na, kay dagan kwarta lang. Ito piso pa ko na. 50 pesos ang imo kada adlaw. Mo ba? Very good. Hi, ma'am. Ma'am Pay Trackal is watching. Thank you for watching. Subscribe ko sa ito ng Elwa. Ha? Subscribe ko. Wa kay. Doon eh. Wa man gud na siguro si Jay Kuan. Ay, nalang. Pagpedel, ano mo sa tabang ka? Kayo ka. Ito nga na po na rin, sige mo siga. Uy, pao nga sa labi. Kalimot ko karon ra na. Kay Kuan, nagkuan ko atong Bye-bye na. Thank you for watching. Bye-bye. Love you. Until next live.